adunay usa ka bana nga natingala nganong sigira og mugtok ang iyahang asawa. Busa iyang giingnan, "Darling, katawa pud uy. Smile ba? Kalimtigod ng imong mga problema. Mo bayay nakapainlove sa ako kanang imuhang tamis nga pahiyom." Pagkasunod ugma, nagsugat sa sala ang bana og asawa og nangutana ang bana, "Asa ka padulong, darling?" Nang nitubag ang asawa, "Kinsa man ka?" "Uy, nabuang ka. Ako ba imong bana? Nakalimot na ka." Ningon ang iyang asawa, "Ingon ka, kalimtan nako ang akong problema." Mga kaigsuonan, asa man gayud kita makakita ni aning kalibutan na og usa ka dapit nga walay problema, kanang wala kay hunahunaon nga kalisdanan. Kay kasagaran manggod sa ato makaingon kita nga lami og haruhay ang atong kinabuhi kung walay kasakit, kung walay mga kagubot, kung walay mga pag-antos ni aning kinabuhia. Aduna ba'y dapit diin walay kasakit, walay pag-antos, walay kasamok? Mabitawng miingon ang uban nga kining ang lugar usa ka utopia kung kanang imuhang panganduyon. Kanang mupuyo ka og lugar nga perpekto nga malinawon, perpekto nga husay, perpekto nga nagkahiusa ang mga namuyo didto. Ako kini siyang gisgutan mga kaigsuonan tungod kay sa atong mga pagbasa ni aning adlaw ang atong Ginoong Hesus matinud-anon siya sa pagsulti mahitungod sa kamatuoran ni aning kalibutan. Nga ni aning kalibutan na ang kasamok, na ang mga kasakit, na ang krus, na ang inhustisya. Busa unsa man ang atong buhaton kun kini atong nasinati sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mao kini ang maayong balita nga atong nadungog ni aning adlaw. Una, nga bisan adunay kasamok, adunay panagbingkil ni aning kinabuhia, posible gihapon nga makit-an nato ang kalami sa atong pagkinabuhi ni aning kalibutana. Niingon si Jesus diha sa unang bahin sa Ebanghelyo, "Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdala og kalinaw. Dili kalinaw ang akong gidala. Mianhi aron ako aron magkabangi ang mga sakop sa matag pamilya." But ba ipasabot mga kaigsuonan nga gusto sa atong Ginoong Hesus nga kita maglalis ug mag-away, mao ba kana ang iyang ikalipay? Dili pod, no? Ang buot ipasabot sa atong Ginoong Hesus nga posible nga dunay dili pagsinabtanay. Apan kung maong kadili sinabtanay sa matag usa tungod sa ato ang mga desisyon nga gihimo, tungod kay atong gibarugan ang atong pagtuo, gibarugan nato ang atong gituohan nga maoy angay nato nga ikinabuhi og puy-an ni aning kalibutana, bisan og kontrahan kita sa uban. Posible gihapon nga para kanato kalami gayud nga mabuhi ni aning kalibutana. Kana bang walay nagdikta sa atong kinabuhi? Kanang dili ubang tao ang modesisyon para kanato, no? Dili ta ingnon nga buhatan na, kun dili kabubuton nato
nganong kana ang atong gipili nga trabaho, kana atong gipili nga propesyon, nganong kana ang ato ang mga ginabuhat adlaw-adlaw, no? Kita ang nipili. Kita ang midesisyon, dili ang ubang tao. Nga bisan pa og kontrahan kita, okay lang. Nakasabot ako. Ni ana tungod kay managlahi manggayod ang opinyon nato sa matag usa, no? Kana nga klase nga kinabuhi kun ingon ana ang atong gipuy-an, lami kana nga kinabuhi mga kaigsuonan, no? Naay panagbingkil, adunay panaglalis, adunay kasamok, apan nasayod kita kung unsa ang makalipay sa atong kinabuhi. Ikaduha, mga kaigsuonan, nga kung ato nang masinati ang mga kalisdanan ni aning kinabuhia, apan nagpabilin kita sa ato ang pagkamanggihatagon. Kana bang biskay lisod ang kinabuhi kasagaran manggod, taguan nato ang ato ang mga grasya, no? Atong kwarta, no? Krisis karon, taguan ko ni kay para masulbad ang akong problema, masulbad ang problema sa akong pamilya, dili na ko mutabang sa naglisod, no? Pero kung bisan anaa kita sa kalisdanan, pero ang atong pagkamanggihatagon o pagkamatinabangon, magpabilin, kana siya nga klase nga kinabuhi, mabati nato ang kalami, no? Mabati nato nga nindot nga mabuhi ni aning kalibutana kung adunay mga tao nga bisan pa nga sila pod adunay mga panginahanglan pero kabalo pa sila mutabang ngadto sa uban. Diha sa Ebanghelyo niingon ang atong Ginoong Hesus, ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ang muhatag kaninyo ug bisan na gani bugnaw nga tubig tungod sa inyong pagkasumusunod gantihan gayud, no? Kini bitawng among kinabuhi isip usa ka misyonero. Labi na kadtong nagmisyon ako ngadto sa Africa. Bisan tuod lisod ang kinabuhi niadtong dapita, apan kon makahinagbo ka og mga tao nga andam nga mosuporta, no, sa mga gimbuhaton sa misyon, mura og mugaan-gaan, no, ang ato ang mga pag-antos ni aning kinabuhi. Kung kita magtinabangay, kung kita magsinuportahay. Dili na kita maingon nga, nganong sige man taani og hatag daghang problema. Dili na kita mo reklamo nga ang problema naa. Kay dili man gyud nato pwede nga wag tangon ka ng mga problema kalisdanan ni aning kinabuhi. Apan kun ang ato ang ginabuhat mao ang pagtinabangay og pagsinuportahay taliwala sa mga kalisdanan, bisag unsa pa kabugat ang problema nga atong gisagubang diha sa ato ang pamilya, diha sa simbahan, diha sa atong komunidad, lami gihapon nga mabuhi ni aning kalibutana. Og ikatulo, mga kaigsuunan, kasagaran gyud kung naay mga inhustisya nga atong masinati diha sa atong katilingban, maglagot-lagot jud ta, no? Makaing jud ta nga dili nako gusto mo puyo ning atong nasod, uy, no? Nya katubitang niingon nga dili na silang puyo sa ato ang nasod, naraman gihapon daay sila, wa man sila nang layas, no? Lami gihapon diay mo puyo nga ni sa Pilipinas bisag daghag problema, no? Naapoy nagbuhat og kanang Facebook page, ayoko na sa earth, no? Dili na siya makauyon sa mga gipangbuhat sa mga tao na ning kalibutan na tungod kay mapasagaron na kaayo ang mga tao. Alam, maadto na sila sa Mars, maadto na sila siguro sa Pluto. Pero lami pamanggihapon di ay nga mabuhi ni aning kalibutan na bisan tuod daghay mga inhustisya, no?
nga atong makit-an tungod nga numan mga kaigsuonan nga bisan tuod naani nga mga problema napamanggihapon ta, no? Tungod kay bisan tuod adunay inhustisya, adunay mga kasakit, ato agihapong makit-an nga mupatigbabaw gihapon ang kaayo nga anaa sa kasing-kasing sulod, no, sa ato ang kahiladman isip usa ka tawo, no? Diha sa unang pagbasa atong nadungog ang sugilanon mahitungod sa mga Israelita nga gidaog-daog ngadto sa Ehipto, no? Bisag unsaon sila pagdaog-daog, no? Bisag unsaon sila paglisod-lisod, pero misamot hinuon sila og kadaghan, no? Gipanalanginan gihapon sila pag-ayo sa Ginoo. Hinumdumi mga kaigsuonan nga kung aduna kitay mga kasakit sa atong kinabuhi, ang Dios, no, wala gyud siya nagpasagad kanato. Iyaha gayong tabangan ang mga tao nga nagantos ni aning kinabuhia. Siya gayud mangita og pamaagi nga ang maong mga tao nga ana sa kasakit iyahang pagaluwason, no? Kung magpadayon kita sa pagbasa sa Biblia, mahitungod sa unang pagbasa ni aning adlaw ato gayong masayran nga adunay ipadala ang Dios diha sa unahan, no? Sa mao nga teksto nga siya maoy magluwas ngadto instrumento sa pagluwas sa katawhan nga naa sa kaulipnan sa Ehipto, si Moises, no? Busa mga kaigsuonan, bisan tuod anaa ka ng mga inhustisya pangdaog-daog ni aning kalibutana. Pero kung ang kaayo sa usa ka tawo mupatigbabaw, mauna nga naagihapoy mga tao nga mutabang, no? Mubarog aron ang mga nilupigan mahatagan og pagtagad lami gihapon, mabuhi na aning kalibutana. Dili gihapon kita mangandoy nga mubiya na, no, ning mao nga dapit nga atong gipuy-an. Kay kining kinabuhi nga atong nahuptan gikinabuhi ni aning takna, usa kini ka kinabuhi nga gihatag sa Dios ug iya kining gigusto nga mo'y atong mapuy-an ni aning kinabuhia, ni aning mao nga kalibutan. Tungod kay gigusto man kini sa Dios, aduna siya'y maanindot nga plano para niini. Apan kinahanglan madawat nato ang kamatuoran nga ni aning kinabuhia nagyud kanunay ang kasakit. Anaa ang pag-antos, anaa ang kasamo. Apan andam ba kita nga mupas-an sa mao nga krus. Ningon ang atong Ginoong Hesus, ang magdumili pagpas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabato niini. Mao kini ang kamatuoran sa atong pagkinabuhi ni aning kalibutana. Kung ato nang atubangon ang mga problema, pas-ano na nato ang atong krus, magdala kini kanato sa kaluwasan. Kay ang maong krus nga gipas-an nato ni aning kinabuhia kung mahiusa sa krus ni Hesus. Sa iyang pagluwas ni aning kalibutana, ang kadaugan ni Hesus ngadto sa krus mahimo usab nga atong kadaugan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Hesus mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan.